Gipakita sa 23 anyos nga second year criminology student ang iyang talento sa paghimo og mga handicraft nga gama sa lapnis sa abaka kon abaka fiber. Siya si Nestor Aquilino Latiban nga usa ka miyembro sa Buston Mandaya Tribal Council Association sa Buston, Davao Oriental. Pipila sa iyang gipakitang abilidad ang proseso sa paghimo og tumbler holders. Dunasay nindot nga handbag, backpacks, tsinelas ug mga accessories. Gawa sa produktong gama sa abaka, dunasay hinimo si Nestor nga mga plato ug basket nga gama sa coconut midrib sticks kun tukog sa lubi. Ang Buston Mandaya Tribal Council Association, usa sa mga benepisyaryo sa DNR's Community-Based Forest Management Comprehensive Agrarian Reform Program. Ang abaka farming ug production, usa sa mga nagsustento sa panginabuhi sa mga miyembro sa asosasyon. Sumala ni Nestor, tuig 2020, panahon sa pandemya dihang gisugdan niya ang paghimo og mga produkto. Ang pamaagi ang gibuhat nako para makabalo ko sa pagbuhat sa handicrafts is kadtong time nga nag-search ko video about sa mga handicraft kung saan pagbuhat. So nakita ko video dito kung saan pagbuhat sa mga maong produkto ka. So after na ako pagtanaw ato, nagkuan ko sa akong sarili nga what if kaya buhaton ako ni? Makaya ba nako ni nga mga produkto buhaton? Ang akong gibuhat is nangita ko materials para makabuhat sa mga produkto. Mao ni ang abaka fiber. Nag-try na ako buhat. So nakita na ako nga kaya man din ako buhaton, so maong nagpadayon ko. Hangtod sa nakabuo na kog bag. Mao na tong first na ako nga nabuhat gikan sa abaka fiber. So ang mga idea ani ako ra jud sarili. Wala kay tudlo sa ako kundi base lang sa akong nakita, mao tong gi-apply na ako. Mao nakabuo ko sa bag nagikan sa abaka. Ang income ni Nestor gikan sa iyang mga hinimong produkto dakong tabang kaniya hilabi na sa iyang pag-eskwela, sanglit self-supporting student siya sukad pa kaniadto. Ang rason nga nung niapil ko sa asosasyon kay maayo gayud nga naay mapamembrohan nga asosasyon aron una makatabang sa kinatibuk-an nga tribo sa Mandaya ug manubo ug mamahimong inspirasyon sa tanang tribo ug matabangan usab ako pag-promote sa mga handicraft in terms of trademark sa tribo. Gumikan sa malahutayon ug panag-uyon sa mga leader sa tribo, mamahimong mosuwagon ang panginabuhian sa tribo. Nagpasalamat si Nestor sa gobyerno sa gihatag nga oportunidad ngadto sa tribal communities. Dako kaayo ang impact sa akong kinabuhi nga nakabalo kog buhat ani nga mga handicraft. Kay nganuman, kay tungod sa pagkabalo nako ani, nakabaligyan ako mga produkto na akong ginimbuhat. Makakuha na akong kwarta, gikan ani, na ako'y magamit sa akong panginahanglan, sa akong pagbuhat. Kaya makabaligyan naman ko sa akong mga produkto. I'm thankful nga nakabalojud ko ani nga skills sa pagbuhat sa mga handicrafts. Ang Community-Based Forest Management Comprehensive Agrarian Reform Program, usa sa mga nag-unang programa sa DNR nga naninguhang masustentuhan og mga upland farmers pinaagi sa livelihood and introduction of agro-products intervention. Inspirasyon karon si Nestor hilabi na sa kabataan nga dili babag ang kawadon sa kinabuhi o kung asa kagikan ug unsa ka sa komunidad. Sanglit ang importante gigamit sa maayo nga pamaagi ang talento ug abilidad aron mapalambo ang kaugalingon ingon man makatabang sa katawhan sa katilingban ug gikinahanglan maning kamot luyo sa hagit sa panahon aron makab-ot ang mga pangandoy sa kinabuhi. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.